Hi guys, have a nice day. Uban na ako karon akong udyoan igsuon og mga igagaw. Nanubay mi sa planan sa among kabahinanay. Pero shout out na sa mga subscribers, labi na sa mga viewers na wala pa maka-subscribe. Click na guys, subscribe na. Ay, nana man. Matubay man naman. Matubay man naman. Transit. Mana ning karsada ka ni? Highway. Aw, Mo siguro ni agi anda ka Kani, oh, pirmahan mo na to. Mo man dito man tatamo agi ato, lapok man. nagsugod na mi guys og sud-sud ari mga kalibunan. Nana may kurente, nani tubig. May tubig. Good ra, magkuan ka mag. Ang problema lang aw Ang galing na din ha. Mo lagi sa basa wala mo lig sa pa. makapul dada atong ladyo. Aja mo kutsyon, aja mo suot. Je, ana raw. Ari mo agi ang tadarigar. Mani mo gisugol. Or sana lang. Nai mo din. Naka-skits mo? Nai kasalunay nang. Mao ni Bird. Ang forma ani. Kani. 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 Anak siguro. Ani man kuno planan anak kanang nay. Ipakita na tuming. Tung tiyo lako inan. Dada ato kay sisa may tutor aron makakita pasti yung among ni skits map. Tanong bitaw mo kay ani. Koding. Tanaw atong laran ding. Dere skits map. Ha? Dere skits map. Da. Gitanaw na mo. Insakto ni. Kani. Kareng. Dere skits map yo dia. Kani. Oo. Kani. Wala net. Kare agmuhon ani kani. Kay kakato mo to. Kare. Muna na kurbada bito. Kurbada. Kanilatag ba si ano na? Gana ko na nito. North dai ni kani north. Ano to? Kani north. Ada na magsunod. Di man yan Je. Sila koy. Balik dyan dito nanay. Kasada ni hali na ni. Alin ni rong. Palitan mo kanyo. Nagabagapon ko. Kani data tong isa ta ka. Sunod ko kay. Sakit
Kaptiil di pas na butso. Padung siguro ana apil na danang Kaya niya gilampas, sabi ko, hindi pa lampas. Dahil formal din. kani sa Ingana. ana sa Ano nga naman yung mo dito sa una na. ingana sa Hey, you just say, ano? Kanto-kanto. Kato unang mohol mo to, dari ito mo to. katong kana Akarija. Ah, Ang una kani. kare. karing daari daana Kato una kita no to mohol ako to una ko no. Kita na natin. kato daane Mm. katong pirmiro Akin ni kini. oh dadto Gani. Ano po? puntaw lang kape mo Tuto na to. Atura na padapti na nato to. Subay na nari. Ajar sir kay. Nakoy tabuan anak. Asa? May mohon dari. Nasura na kay isa adto. Mali ito to. Na skits map na. Adto to ah. Na skits map na. Mas alumi. Nahamu. Dari ding. Dari sala ding dia. Mana di daplin, kadaplinan. Hmm. Kana mo kay. Kana mo. Wa, ang mo. Tuwan mo. Sana na. Manalas nga pala dia. Hmm. oh na napay paubos adto nay paubos Wala tipika. ato pikas Ari lagi. Delikado. May delikado dia. Na ana nagtamo ano? Ano ko ano ko Orang pula besi tulang eh. hardwood na hardwood Mura magbalik yan eh. Hindi na balik. okay mo rin gani kana magbahin ta ani anak kay patat-patat man nakumuli na ulo ko na so lain ang kutubahin Duha man ka bahin ba? Patag lainan da. Batuan lainan. Kaduha ligar duha bahin arong pair ba.
Wa ingig batuan aha. Wa. Katong patag tanan. Bahinan katulo sa katupong kabatuan bahinag katulo. Asa may patagan eh, kini dari lang dapita, o kanang dana. Katong gadto. Asa? Patag ana. Patag mga dari. Kanang daanan na. Ako kuan ko gitam na nag mga maisaw na. Daan ni raman tadis ni agi nga. Kuantang sud. Hoy! Mau pa rin na, di na mao. Kana? Hoy, Ginoo ko, lapinig ko na. Di ka naman umanggukod. Uy, jauh nagbunon ta anak na. Ayan ang kuban. Yo, mga bata, yo. Ari mo daplin ari ajo mo na kay Ano na ako mo, ni ano? lapinig. Ada naman dia. Mana gibayran na to og 3,000. Ikuha sa tong kwarta. Kato mga karang tigas, wala no? Wala dia no? Kambay po. Ah, mo ni daan ni patag meng. Wala iloy, tiyo. Labo. Ube. Eh, lagi ka na pong laging pagbaktas lamang lajo. Ah, Mau siya ube. Alanghoy. di pa kakaabot. Tatanong ka karon og Malay malay. na di, lain ni ani. Angay ka na naabot tayo do ubay. Oh, naabitaw na. Ngawal. Oh, Lord. My God. Saar masih sisa? Moro din ni kita. Dapat na mama oras. Muna gingan ni jangan malantawan sa dagat at to ah. Pero ang problema laman kay daghang pong Dor. Hmm? Itong yuta na ito dahos dito kanina mahoro gila. Indo ta dito sarap ya dadto kay sa daan. Nagbit-bit bali magahayaw. Text na kanimo. Mamay ka ba? Kani matuman ning agyan. Abi taga vlogger. Aro ba kita si Esther ngani anhita kay mo sila? Ha? Wow, ko gabi.
Ah, kaning dani, dili magian ato. Disulba ng Diyos na. Ha? Disulba ng Diyos. Karon sulba. Pero do ra gyapon. Ato sa tunino agay kapilya. Pero asam sila. Dakan ay wa manupot ari day mga. Ana day kasada rin. Ana day na ana. Ari manupot ubang tayo. Pagka na yung murag daan na lang nila, daan. Kuan na ning mga karsa, kuan na ni kasada na din. Lami itong nabi kasari ni. Oh, liray na kapin mo na ra ba mi. Wala yung madali. Ito, pag-idan ito. Hindi ko pasali ka na. Ito ka. Sa ato pa wala din ni Dan. Katong dadto Amo na gid to men. Ada ora gyapon. Daw ra Ano na gyapon. dato sa kapilya? Hindi sa kapilya na. Ang hindi na nagsulbi siya. Hindi. Nagutaw. Ah karon nang bag-o di ay. Hindi. Mana pa dito. Ay, kumano pag-usaw. Saan ba nga hindi yung simituhon? Hindi man doon nga. Ito. Salamat ni nung nito nga mo Ano wala mo agian? guide na mo dito sa Sana mo area. simituhon. Salamat nung